Hello guys, nandito ako bitaw nandira ko diri karon sa nami diri sa Mono 29 Stadium karon. Harvey. Isa ni sa mga unexpected milestone ako. Mana si Harvey. Ano ng Pinoy na Bisaya nga. Pinoy nga diri isa sa Pinoy. Kontra na mo karon kay Team Korea. Good luck na mo. Ikuha na ko ani niya. Mo ni akong promoter. Isa ni kada kong privilege nga nakadula ko ani. PNP din yung mga kauban, mga pulis sa Pinas. Sa gini ka privilege ka nakatunog ko ani. Na nakahikap ko ani. Guys, sorry Team Amigos. Team Amigos, sorry. So, apel ako niya, wala ako mabuhat. Ang nasa mong likod kay Team Taiwan. Mga bata pa. Mga kami-kami ra ko di dara. Mga anak gud mga kami-kami di dara. Matagas po. Opening pa din ni guys. So, first game ba ta? Mot kung first game ba mi? Or second game? Depende. Balat lang mi sa kuhan. Among kontra Team Korea. Bukas po, araw-araw yan. Bibigay ko. Sige po, para manood yung mga pang-Pinoy. Muna mong coach. Muna ang coach niya dito sa... Asa itong Pagadian? Coach niya? Coach niya sa Pagadian. Pero Tagalog na siya. So kami naman dula karon. First game ni. Attention. So kontra na mo dagko kay Kabaw. May mabuhat. Recruited lang. Pogi. Siyempre, pare. Wish us luck. Pag mabanaw rin apang ininyo, mana ang dula. Wish us luck, kani siya. Good luck. Namo. Mga dagkong Kabaw mo na. Ito mo na. This is a 5 days, 6 days. Ano ba? Marky, come on, Marky! Dito na tayo. Yung gamit ko, i-blend dyan. Yung mga tukod siya, tawel. Yung tawel. Marky. Tapos, blend na iba. Sila Marky yung pangalan eh. Yeah, Mark, let's go down here! Let's go. Hindi yung may gamit yan. Laban Pilipinas. Puso. Pusong-puso. So amo na ibili na mong gamit ako cellphone ko ibili na yun ako dayon. So pilde sa lang mi, malas man. Gahangos mi. Walay practice tarong. Wala mi dagan-dagan. Kinain kami ng K-pop kadramahan. Pilde mi sa Korea. Masi doon. So mga on sa mi kay gutom na kayo. Worth it magyapon ni nga pag experience balag pilde.
Another milestone, unexpected milestone. 2 fouls, 1 assist. Oh, di ba? International na siya nga dula. Oh, ay di da international. Para din nasa kuan. Oh, na dito ang Korean. Nagkuan sila. Korean love story. Oh, sige lang. Napay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Napay 5 games sunod. Ngaon sa mi eh? Ngaon sa mi. Gutom na. Take out. Hindi kami makayu. Picture, Diba picture tak na? Ingon ka picture ka, dili ko kailagani, maulo ko. So mao to siya ang among adventure number 1. Kani siya padayon pa ni siya ugma. Pero ako, hindi pa ko sure nga mapadayon ko ugma. Og ambot lang makadaog ba kami no? So tag-as kay ang kontra, pero Coach Eric. pusong Pinoy. Laban Pilipinas. Makadungog ko sa akong dagan kay tug. Ako rin, pagsunog ko rin yun. Grabe ka po. Nabitik akong tina. Kabantay mo nang wala mo dulag pila kasi mana or bulan nga. Pagdula niyo balik diretso nga sus kusog utok ray nakakusog wa gyud tintawon. At least nakadula ko mga pila ka minutes lang gud. Ina. At least nakita ko sa TV. At least nakita mo sa TV. Pang international na nga kuan bay. Isa na. Sa kuan na bay. Sa Proud to be Filipino ni bay. Then from the land of from the land of beauty and bounty. Woo! Banggit na mo din mga kuwan ka counter Lanaw, malipay na to sa Binjo dito akong kababayan taga Lanao po dili po sa kasplap daw sala po daw ako daw. Pero okay na Jo. Pildi man mi pero nalipay mo eh. Dili kami tambak. So, What na si coach? urat na si coach. Magulat sa mini sa mong coach kay mananghid lang may manguli. Guys, mo kumutan-aw magay mo sa replay. Ayun na lang mo pagdahom nga na ako makitaan ko ninyo ayo kay dili magay ko star. Ako ra may second option, kani may first option. Ana siya. First option na ba? Ay hangin. So ako ato igo ra ko magkuan. Igo ra ko alalay then nalipay ra gyapon ko nga na nakasulod ko nga pila ra ka minuto. So manguli sa mi. Hello. So kauli na ko bago lang. So ranog na pagaw. Mao to ang nahitabo karong adlaw din. Grabe nga experience to. Og salamat sa pagtanaw and kadush. Bye.